Mayong hapon gikan sa Solar News Channel Manila. Ako si Menchu Antigua Makapagal. Haniya mga balita alang sa Kabisayan ug Mindanao. Nangayo og igong panahon ang kapin sa gatos ka agrarian reform beneficiaries sa Zamboanga del Sur aron ilang mahusay ang kabangian sa ilang luna sa dili pa mo expire ang Carper Law kun Comprehensive Agrarian Reform Program Extension with Reforms Law karong Hunyo. Mipadala og sulat ang 119 ka molupyo sa Lourma, Mahaya, Zamboanga del Sur ngadto kang Agrarian Reform Secretary Rehiyon Nueve aron sila katabangan. Gihangyo sa mga CARP beneficiaries gikan kang Secretary Reyes nga himuon ang genuine survey ug ipadayon ang distribution sa yuta. Daan hinuong gipasalig sa DAR nga ipadayon ang land distribution bisan pa man human sa expiration sa Carper Law karong Hunyo. Mihangyo sab ang mga beneficiaries kang Secretary de los Reyes pag-imbestiga sa padayong demolition sa mga panimalay ug ang giingong pagpangharas sa mga landowners. Gipatuman na sa Rehiyon Nueve ang kasabotan alang sa advocacy campaign kalabot sa climate change. Ang Department of Environment and Natural Resources mitugyan sa pagpakatap sa kasayoran ngadto sa Philippine Information Agency. Si John adunay detalye. Jong? Mencho, daan ang adunay kasabutan ang mga central offices sa DNR o PIA diha sa Manila alang sa climate change advocacy campaign. Dili sa Rehiyon Nueve, gipirmahan sab ang mga sa mga local officials sa DNR o PIA ang kasabutan alang niini. Isip mga lead agency alang sa climate change mitigation and adaptation. Ang DNR gikuha sa expertise sa PIA aron mapakatap ang kasayuran kabahin sa climate change. Ang DNR mohatag og pundo ngadto sa PIA aron mapatuman ang advocacy campaign sa Zamboanga Peninsula. Mencho? Daghang salamat, John reporting gikan Pagadian City. Gipaimbestiga na sab sa Konseho sa Zamboanga City ang pagkamatay sa libuan ka uwang, pansat ug alimango sa Vitali District. Gitahasan ang Committee on Agriculture ug Committee on Environment and Natural Resources sa pag-imbita sa mga opisyales sa Department of Agriculture, Department of Environment and Natural Resources ug sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources alang sa investigasyon. Gibana-banang 100 hectares sa mga fish ponds sa Vitali District ang apektado sa gituuhang white spot syndrome virus. Gawa sa virus, aduna sa reports nga posibleng ang mining activity sa bukiran sa Vitali maoy hinungdan sa contamination sa fish pond sa dapit. Gawa sa nangamatay nga uwang, pansat ug alimango, mireklamo sab ang mga mulupyo ug fish pond workers sa mga rashes ug pagpangatol sa ilang panit, ilabi na sa ilang tiil nga kanunay nahumol sa tubig sa fish pond. Nanghimakak sa mining firm nga nag-operate sa bukirang bahin sa Vitali District sa Zamboanga City nga posibleng usa ang ilang kompanya sa hinungdan sa gituuhang pagkatap sa white spot syndrome virus sa mga fish ponds. Matod sa Atro Mining Vitali, anaa pa lang sila sa exploration activities alang sa iron ore. Gipasabot sa Corporate Communication Officer sa kumpanya nga kung ugaling magmina na ang mga iron ore deposits, dili usab kini magkinahanglan og chemicals. Giimbestiga pa sa Agriculture Office sa Zamboanga City ang padayong pagkamatay sa mga pansat, uwang ug alimango sa mga fish ponds sa Vitali o gidudahan kining tungod sa white spot syndrome virus. Apan doon na sa reports nga contamination kini sa mining activities sa Vitali District. Nasayran sab nga dili lang Zamboanga City diin adunay gitahong infestation sa white spot syndrome virus. Gitaho sab kini sa mga fish ponds sa mga lalawigan sa Zamboanga, Sibugay ug Sarangani. Kung buot ninyo matanaw pag-usab ang episode karon sa Solar News Cebuano, i-like ang among Facebook page, Solar News Cebuano. Bisitahi sab ang among website, www.solarnews.ph. Alang sa inyong mga sugit ug komentaryo, mahimo sab ninyo kining i-email sa solarnewscebuano@solartv.ph. Ug mao kadto ang Solar News Cebuano hangtod ug mapuhon. Ako si Menchu Antigua Makapagal. Daghang salamat ug pag-amping Kabisayan ug Mindanao.